Nay duha ka mag-amigo nga nag-istoryahan nay. Ingon tong isa ka amigo sa iyang amigo nga isa. Bay, di ba problemado mo kay ka? Nganong magipayon man gihapon ka? Ug ang iyang amigo bitubag sa iyang isa ka amigo, mingon siya. O kabalong ko nga daghan kay kong problema nga ginadala-dala. Pero ako na nang giampo sa Ginoo. Kay nagtuo ko na kung dili ko moampo, wala gyud mahitabo. Apan inikahuman nako og ampo, pwede tanan mahitabo. Kaya ang Ginoo makahimo sa pagtubag sa mga butang nga kahibulungan o katingalahan na bisan wala pa na ako masaya. Huwag mo na ang akong gituan. Sama sa istorya igsuon sa duha ka mag-amigo. Adunay pwedeng himuon ang Ginoo sa imong kinabuhi.